Sir, may buntag. Margin, sir? Kami deliver sa mga, sir? GoPro nga ba, kamera? O kamera, sir? Deliver? O deliver sa mga. Order ano? Sige, order, sir. Kaya, sir, kay, para documentation mo, kay si mo mag-ipatis ko, sir. Ma'am, may buntag. Margin na Beulah, ma'am. Albula. Deliver, ma'am. Una mo di-order ko nga GoPro nga kamera, ma'am. Wala siya ga-order na eh. Kay yan mo ako, wala siya nag-kuwag cellphone. Pwede rin, sir, eh. Mag-documentation na lang ko kay dako-dako ba yun nga kantidad? Kamera bitaw, sir, ka nagagmay, sir? Order ito online. Di ka manigdabaw, sir. Dabaw? Opo. Sama na, sir. Dili mo kong gipa-address. Yan sa na to ni. Imo man ni, sir. 85 ba yan yung bayro na ni, sir? Ha? Saan ni, ma'am? Ma'am. Kamera daw. Ha? Ma'am, sa ma'am? Wala siya order ni? Masa, wala ka nag-cellphone, sir? Sama na to ni. Ano may pangalan doon, nakabutang. Basi kuhaan ka ba? Kuhaan ka sa online? Kalimut lang ka? O, nakatuplok ka, sir? Ha? Sir, may lingaw mo doon, sir? Ha? Sir, may lingaw mo ron? Email. Email? Balsing na ni-appear to sa mga email ba? Mga ads na yung mag-click? Wala po. Sa morning ipahat. Yatod karon na mo. Si Mana ni order, sir? Wala ka nagkuhan, ma'am? Saan klaseng kuhan, ma'am? Kuhan, order? Kamera ni siya, ma'am. GoPro itong gagmay. Kani siya kaning pwede po sa tubig. Wala gamit mo. Pwede tanaw na to, sir. Cancel na to kay wala man din mo nag-order ni. Yuli na mo. Pero picture na mo, sir, kauban sa item. Dito lang sa sakinan. Dali na, sir. Para makuha ni mo pangalan po dre. Ito mga picture, sir, kaya mo na lang i-cancel pod. Wala ka gag-order, sir? Lego kingon, sir, nga wala ka ga-order diri sa kamera. Kasi nga wala ka ga-order ng GoPro. Wala ko ga-order ng GoPro. Wala di ka gagawa online. Sure, sir ba? Nganong isip mo may pagipangalan gud? Basig gara. Kasi may gara-gara, sir. Ko ka ilo. Maman mo wala ba ga-order ani? Wala. Wala siya ga-order. Yata, sir. Lego, sir. So na di ang item gud sa sulod, sir. Ding laylay pug gihatdan mo ba? Tagalan na pa mo, may init put. So naga-email ra daw siya tapos basig na ay nag-ads nag-agi sa imong email ba? Ngani ka nang i-prank. Ha? Isang prank. Isang i-prank sa email? I-prank sa email. Dugay na kaga-email, sir? Kita na daw, sir. Na, mo na Surprise! Happy birthday! Di-prank ko, sir. Ito na, pakuha na. Hi! Nakay nabalan? Dili. Wala, Jod? Taka lang, ma. Magpaila-ila sa amin. So kami ang AM Bigos Flower Shop. Namin diri karon
para makiselebrate sa imong birthday makikaon. Joke lang. Pinaagi aning surprise nga gihatag sa imong father. So karon kantahan ka na mo og happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, load the candle. Happy birthday! So na siya yung message. Basahon ako ha. Ano ko? So na siya 4,000. So ana siya. Happy birthday nak. Unta nak, happy ka sa aning gamay nga surprise nako. Matulog og sayo. Dili sigig ML. Ampingi ang sarili. Mahal kayo ka na mo, nak. I miss you and I love you. Saya. So may message mo saya ha. Padayon sa pag-ML. Wala. Ako secret lang. Spray lang. Sige. Sige. Ako mister sa kong palangga. So ikaw sa may message mo sa imong father. One. Ito ba na siya? Salamat pa. Wala na. Salamat ani. Uy, pag-amping po to pa. O pag-amping po. Salamat ani kanijo no. Salamat nga. Nya, sa may imong tubag atong matug sayo. La. Tumagal. Ang module mo ko ni module. Naka-video na. Namo ko yung module. Kailangan mo. Turuan na, huy. Kanijo salamat.